Mga residente sa pipila ka distrito o purok sa barangay Pulpugan, Konsolasyon, gipukaw sa lapad nga pagbaha kagahapon sa kadlawon. Muabot sa 300 ka mga panimay sa lungsod sa Konsolasyon apektado sa halapad nga pagbaha tungod sa kusog kaayo nga uwan. Ani ang report. Kusog nga bulog sa tubig ang mipukaw sa mga residente sa pipila ka distrito o purok sa barangay Pulpugan. Makita sa lugar nga daw nahimo ng sapa tungod sa kakusog sa bulog sa tubig ni adtong higayuna. Ang uban nga mga residente napugos pagbakwit ngadto sa mas luwas nga lugar. Pagkahayag na kini na ang itsura sa dapit nga naapektuhan. Matud sa barangay kapitan, labing apektado ang purok o District 5 o 6 ug apektado sab ang District 1 ug 2. Gitumbok nga hinungdan sa pagbaha ang pagkaguba sa usa ka koral nga mo'y giagian sa tubig. Nakita nga hinungdan niini ang pagkabara sa culvert sa daghang basura. Panalungag siya, panalungag. Oo. Tuwagis tubig eh. Mura mo kugi, ang tubig ka na igikan sa ibang natunga siya nga. Tungos na puso. Wala, napungkaw dyan siya ang lugak. Matas na atong ubos. Oo. Mabay, ibugbuak ka sa District 6. Ay, nanutas palay. Gipasalamatan na lang sa kapitan nga walay naunsa sa maong panghitabo. Doon na hinoy natala nga minor injury. Mihimo na sab og pagpanglista ang taga Social Welfare Office sa mga apektadong pamilya sa panghitabo. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.